Oh, what's up, mananap? Mga jammers! Oh! Choy, kayo akong intro no kay outro sa vlog number sa to. Last vlog number 7. So, choy, kaya ang intro sa vlog number 8 kay pareha na bug sa Nina. Woo! Dili bay, recycle. Recycle oh. Ho, welcome mga jammers. So, nami karon sa balcony ni Dave. Balcony / terrace din ni bay. So, nami diri karon. Oh, hi sa mga jammers. Hi. Ay, pila ko jam. Pila ka, apil ka. Nami sa kuan no. Mahugig na ako. O chip na ba nag-explain Ako dyan. yung cellphone jam. Yung mga cellphone. Shout out dai Carfrandes nagiya sa cellphone. Oh, check kayo bay. Vlog camera. Ay, oh, vlog camera dai. Sorry. Mali ra kay ko. Sorry, GoPro. Check kayo bay. Oh, bo. Renews. 1 to 5 eh, cut nila. Dili ko, di ko kapasigo diha. Ako be. Jam. Bitaw be. Sige na, numit. Kay pag ini ka kinaraboy nag-alaga sa imo. Imong parents. Parents eh. Manada nakalaga ang Parents ug soon to be parents. mga hoy, kabalo mo kasi nakalaga ang Carl. Mga zookeeper. Mga zookeeper nangalaga sa iya. Hud, sakay bud ka? Ay, game code girl, ay game code. Be ako apil ko. Jam. Apil ko. Jam pag ini jam. Gaan naman ko, Dave. Uy, ayo pag kuha ni jam. Oy. Hoy, Carl, makitaan ka sa akong tita. Yatag ang vlog kami. Bye. For the Si vlog. Pantono pod ni Saka. For the vlog ni bay. Hoy, puli-puli. Ay, jump. Uy, ay sap. For the vlog din ni bay. Sige lang. Dili, lingkod man Dave sa lansang. Bay hadlok man. Carl, ayaw gugawang. Nabuang naman koy. Sorry. Pamatay car, please. May ka mo. Ta, ngadto na ta. Abi niya yung Kinyo. pag-unggoy. Sam na ipuli ani. Canada. Sa imong t-shirt, Sam? I love Canada. Sam daw, Sam Milby. Bong. Samantha, gilin. Sam daw, Sam Pinto. Oh, Sam Pinto. Sam. Sam Kuan. Palok. Sam Kuan. Sa to rin man Sam Palo. Jam, ikaw po jam. Sam Pinto. Jam, ikaw jam. Sampol. Sampol. Back to you, Jam. Ho! Hello, mga jammers. So, nanapunta nata diri sa kwarto ni Dave. Naadiri si John Mark. John Mark ug si Carl. Si John Mark kaya dula siya og ani Dota 2. Dota 2 yang idula ba China. Kita man eh. Uploading na ba ang Vlog 7 Glam with Jam. Wow. Glam. BJ, hi BJ. Hi. BJ, unsay masulti mo sa vlog BJ? Asa nga plan? Kanina vlog. Kani? Dagay mahitabuhan niya nga, Choy. Jam na ba Walang panawag ninyo. Don't click off the video. Oh! Tapusan ninyo ang video. Like, comment, and subscribe. Be a jammer. Ay, yot mo nito. Natay bago na jammer. Natay bago na jammer, bay. Bago na jammer. Oy, mga jammers, bad news kayo kay nahotdan mi gasolina. Padon ta na mig bimjong nya nahotdan mi gasolina. Wala ni gasolina kol? Napa. Napa daw gamay. Yay! Napa. So, di ta mag-worry bay kay napa tay gasolina makaabot ka mo tay bimjong. Wala na gasolina na stock up mi diri Okay, day. kami upat. Stock up mi diri. Si Uncle gayo si Uncle oh. Klaro jong, klaro. Wala may gasolina. What happened to this? Oh, mga jammers! Bakit napunta? Tistingan na ni Uncle. Oy! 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 Oh, yay! Andar siya, andar! Woo! Andar! Woo! Nice ka, Col! Kabalo mo jammers, ikapoy nagtanaw nila silang bid. Samo kayo. O tanawa si balik-balik. Ikapoy na og video. Wala kuha! Wala patasan! Ayaw na i-capture kung mag-ano.
Hey, what's up mga jammers? So, no word saying na mao to mga behind the scenes sa mong movie. So, no word saying, bye-bye na sa inyo ha kay kuan na hanang bye-bye na. Bye-bye jammers.